siya guys. Biko, saling sa nahulog. Mapita mga pe. Mga pe. Gapon guys. Kaunong biko na may pilit nga doon kasalmon. Kung di pun namo og kuan isa kasalmon nga bugas. Walang mudagan. Eh mao yang sobra. Kani nga biko guys. Dili dyan ni pure siya nga pilit. Ang pilit yan is duha ra ka salmon niya. Mura mag-alkansi sa proseso dito nga dugay pa maglatik, init pa kaadto ang paglatik. Sige po na mag kuan isa ka salmon naman mi kuan na may nagpagaling namo ba niya. Nibayad og kanang bugas. Nya iyang bugas kay pilit-pilit, kay kanang mura siya pilit ba. Na karon kay murag kuangan ra man ang duha ka salmon. Amo gipon na nga dug bugas nga murag pilit. Mao di siya nga kuan lang medyo bukagay gamay. Nya. Mao na lang ni kay namon puy kuan dire kanang naay buluton bitaw. Nagbuwad man sila dire. Bagong inani ba nga kay ang ilang abot sa bulhon ilang gibuwad, so na ay mga tao diri nga nagbuwad sa ilang binulhunan. So karon kuan kanang ay painit pud na ho nila kay napa man po sobra. So gihatag na ho gani na gipapainit nila nya nay sobra pud karon mao pud nga sobra wa na pilain. No. Naguba man among bulhot. Ang stand ba na nabali ang stand pinahalan siya welding mo ng utro. Nya karon to pa welding pa. Ngawas lang gitawag ng ko oy manimo mga pen unya ra mo kuno mahuman og welding. So una-una ko diri pangapi. Ay guys oh. Pero lahi ra jud ang kuan guys, ang pure nga pilit tapos kung ani mo og dili jud pure nga pilit kay bukagay siya. Medyo bukagay siya gamay. Bukagay siya gamay guys pero at least ang taste na gusto jud migdi ko makakaon jud ni. Nabuhing probinsya. Medyo bukagay dyan siya, lahi ra sa kanang na pure nga pilit bitaw.
ko guys. Kuha na siya guys kay Earl Brown guy. Kaya ito pag birthday na ako, naman ko sobrang kuan kinugay dito nga 1/4. No to nga naka-decide ko nga mag-biko ko hapon. Masamot gilok kong tutundaan eh. Kaya nga itong nikusap yung uwan guys, mga 2 days ago. Ang tubig lisod sa among balkoni. So ako o si Junil. Pero tinamong kanal diris balay. Sige uwan, sige po yung kanal. Namurag, dalayan mong tutundaan nato. Plus nakaon ko yung biko, samot gilok kong tutundaan. More to guys. Thank you for watching. Man ako guys. Busog much. More to guys. Thank you for watching. Bye.